Just looking there. Yeah, motherfucker. Guys, mga ligo na dagat. Nanang na sa chikan. Dili man pitik ni Mami. Ha? Pitik ni Mami. Sila Marie. Pitik ni Gabi ni. Pitik ni Gabi ron. Ito na dagat, guys. So guys, daghan kay dahon guys. Ulo! Sino ko dong ito mo? Makatilaw ni sa taong kog dagat. Nya among gikoyo kang mong dog. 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 Uy, gawag is nina. Siyempre, wala lupir ako rin. Dan sa pabiba lan. Salbabiba! Ano yung salbabiba? Salbabiba. Mo na ron, sulilod. Nakabidyo lang kayo Will eh. Oo, nakabidyo ko. Salbabiba. Oh, isin ni ati Win ay ati Winnie. Ati Janiso para murag intro ti wala. Ipag-send ako ninyo. Ipag-send ako ate. Oo, sige. Ayun, i-send din nanan. Sino? Ay, send nanan kay yung i-post sa Facebook. Sorilud. Sulilod. Nani dire guys, ay minteriyo na dire. Oh, muna mong gigatulgan gahapon guys. Off na balik na ta. Hi guys, vlog overtake. Guys, what mo ha? Kay mga tumi ha. Balik kami. Ha? Unsa? Di ba sa ringingon? Hi guys, ha? Wait sa ha? Guys, balik lang eh. Balik sangi, boy. Balik sangi. Hi. Hoy, hi ron. Hi, welcome to the club. So wala ka ron si Tishila o si Juan, kay si Juan galain ng lawas sa Tishila. Naligo na daw siya gahapon. Ngano di ay naligo na siya gahapon, di ba? Pwede naman siya kaligo sa balik karon. So kami na lang ang mga ligo kay nangapas ra may gabi. Kakawasan may mga ligo guys. Kuyo sila guys. Oo. Kung sa kawasan ko yung jud to sila, di jud to sila pwedeng dili ka kuyog. Di man sa pwede kina may guide nga. 200 ang guide bisag ka. Katultol nagi ka ba sa dapit? Daghan lang ako nga guys ha. Huh? Sa kataw, tipen, huwag ka. Dito, dito. Pagbuhat ni Pen. Minute ka lang garden dito guys. Dara guys, amo okra. Dako na mo okra. Di mo na yung okra. Nangangkon kag imong okra ti ha. Di lagi na imong sili ti. At least kabaw na mo asap may dapitan nagsiglakaw-lakaw ugon sa mong naong maglakaw. So mana ni guys, na nami dapit sa highway. Highway na dito sa. Na nami sa highway og gikapoy na kong kamot sige kupot sa cellphone. Na nami sa highway, padung may labang para sa kuan. Dire. Labang nami. Padung nami sa dagat. Ikaw. So dire na ang dagat guys. Naroon na sakinan. Pero diha ang dagat. So nami sa babida guys, musal babida ko ani. Sa bibida. So ba, dili ay. Dili ka daw guys. Lahi na nagngan sa babiba. So manaog sa tay guys. Tanawan ninyong naog. Vlog overthink. Uy, sa pabida lang din ay. Ano nang tuod mo nga na upag eh. Sorry mi diri ati kunis maghapa-hapa guys. Okay, una sama guys. Kaya ako ikuan video. Guys, palihog kog subscribe sa channel ni Gabriela Eunice Gabutin. AKA. Hi! Oh. Dong, wala sa pabida dong. Kana rasa? Kana dali dili ligo na. So dong nami bisita, dong na. Oo, nakaligo. So guys, nami bisita guys. Uy, kami pa bisita. Siya pa bisita. Bito diingon bito sa Tishila nga daghan daw kay mo. So let's go sa go.
Di mo mangaligo? Hunasa pa eh. Asa tayo mo eh? Asa tayo mong ngihi? Ana sila ka na. Hoy! Kumaya ba? Diya nakita ang putan din. Asa tayo mong ngihi? Hindi mo maligo daw. Maligo. Asa? Ano? Maligo eh. Asa itong balibol ninyo? Nawala? Sayang. Ito guys, ang inyong hot mamas pongkol. Ga-meditate. Oh, nindot kayo siya meditate. Dagat guys, awang dagat diba? Kuan kay makawa sa problema. Woo! Maligo ka na lang, lam tirapitan no. Oh, dito ay kata na styrofoam. Awas nanan. Tago-tago pas bato. So dito guys, dito. Lambog na to dito. Ya dito pa jud unahan dito kana anahan pa ana dito. Kay Thousand Falls. Doon na kayo diri guys, nalakaw. So guys, nanami sa dagat. Nindot kayong dagat. Dagan mo kong clip sa dagat. Okay ra na. A-clip na sad sa kong naong. Ako may tig-vlog overtake guys. So dapat na ko screen time. Diba? Para sila guys, oh, nag-picture sad sila, oh, kunuhay. Yan ay usa nagsababida nga mabaw kayo ang kuhan dagat. Then, mao na sila guys, ako mga kauban. Nami diri, niya na ako maligo taod-taod kay medyo hunas-hunas pagamay. So, aton kami dito dapita maligo. Then, naamo ko yung cellphone ko, basin mabasa. Oh, diba? Ligo na sila. Da, pitik ni Marie daw. Pitik ni Marie daw. Oh, naiusa oh, padong na siya malibang. Ang usa kay padong na malibang kanang panganlan og migi. Nice kayo siya og view guys. Dapat inigkuan nindot kay yung bawd guys. Awa yung bawd. Mga kuan guys, na nagpicture-picture sa kilid, mga kuan, mga dayo. Mga dayuhan, nagpicture-picture sa kilid, sana all. Then wala pa ko maligo kay gikapoy pa ko ligo. Tara si take over vlog. Vlog take over day. So nya na ta maligo guys kay hunas-hunas pa siya gamay. Makita pa ang bato, mga bato. Mutaob daw ni kay alauna. Ligo na ko guys. Anhin ako, maligo na ako, magapahapa na ako dito. Awa si Ariel guys, 'di ba? Red hair case Ariel dayon. Kuha ni siya. O 'di ba sexy case Ariel guys. Medyo ning daot-daot o tagamay kay nagpa-kwento nagpa-sexy. Then inig kahuman anak guys kay magkuha na ako akong iro na akong Nakita ko, Miki, wala. Nakakita. nakita ko wala. Nakakita, but so small. Ha? So small. Sophie! Luya si Sophie. Sophie! Hi. Hey, Sophie! Miguel, lagi Miguel. Depende na ako, depende nakita lang ko depende. Nang rin makita. Sophie, naman ko. Ato ta mama? Sopi? Mama ta, balak ka, mama ko. Nawa Sophie, uy.
Nindot kay paminaw ang dagat guys, no? Kanang iyahang daig bawd ba, diba? Guys, salamat sa pagtanaw sa among video. And goodbye! Please Please like and subscribe and share this with all of your friends and family.